Kuan among tanawan ng gabi namang dagko na. Kuan among nga bison, pero ang uban naglaya. Naglaya kay gikuan sa mga kanding. Nang Pagkaon ba? Si Nikadjin ay nagsurvey-survey na sa mga gabing bagong tinanom. Bago pa ni namong gitanom. May pader ang kani, wala pa na gikaon sa mga kanding. Ang usa napahak. Gikaon sa kanding. Wala kan as kanding ay. Nalawas na raman na sa init. Nalanay or na nabuwad sa inig. Nabuwad na sa init. Di mo mukaon ang kanding og gabi. Ah, dagko na kayo. Mukaon din ang kanding og gabi. Para ka magtabi. Awa, ang mga gabi uban kay mga dagko na kayo. Dagko. Dagko sir, ang mga ano din dagko na sa kayo, lamay kay lutoon. Huh? Say kayo ang mga galing dadang. Galay. Dara, Galin niya. naging niya. Basta magkatay-katay na ha? Wala pa man ni mukatay. Bago pa na kuan mga usa o duha ka semana pa man ni siya. 2 weeks pa man ni. 2 weeks na. Ah. Ganing lobe katong tong una among mo Ang ano, lobe nga content. katong bawog nga nabawog sa bagyong audit karon namunga na. Oh, mga dagko na po dyan siya. Ha? Na pag una, ngani pa na, ani pa to kutob. Nagkaroon Gamay pa taas na kayo. Karon taas na. Gamay pa bitaw ni katong pagbagyong audit nabawog siya ba pagbagyong Bawag audit. siya. Labong-labong ni gitaw gamay among galay. 2 weeks pa ni nga gitanom pag Cute kayo na ko nay gabi. Lami kay kano ang mga gabi kung imong gulayon. Panggulay na siyang gabi. Lami kini siya panggulay. Oh, panggulay. Lami sa na siya tunuan be. Wala sa ka nagtanam og, ha? Igata, lami sa na siya igata. Ay, gata. Kara. Asa man? Dai tambayawan. Kuya sa napakan na? Asa? Daray. Tambayawan. Dai Kung tambayawan. mapakan mo anak, mo blocking ng kamot. May mo Spider-Man. Dili, hospital. Bitaw, nayasa ka. Awa, away lang kuan. Purma, kung magkuan. Purma sila sa kaka pero aw tambayawan lang Sa sila. English ang tambayawan. Kaka, spider. Dagay kay ning gabi na mo abot dito. Oh? Daggan kay dito. Bawal nag-circle sila. Square. Na, nag-square, nag mo or L ba? Na, daggan kaya, napa dito. Oh. Napa. Saging sa daw, amo to na. Dire. Saging pandan. Mga tundan. Amo sa na arbison kung mga bunga nila mga hinog na. Pila ka bolig? Pila na ka bolig yung bunga? 1, 2, 3, 4. Pat- Pagkabulig. Nagakig mga gabi na ang bukid. Kita kayo? Hmm? Kita kayo, sila na limpyo sa kay para di sa kuwan mo. Katag. Darang bukid. Check ang bukid tanawon. Kung anak ka dira, nindot yung view. Nindot sa view. Nanay monkey di. Monkey?